Check. Woo. Yeah. Yeah. Woo. Woo. Sila ila na naway. Sa wala. Lapu-lapu gyapon. Make some noise for Chula One. Hello. Yo. Usahong to. Guadalupe. Luminhu. Make some noise for G. So, sabot na sila na Jayo. Enjoy lang na, no? Pro battle rin na. First round, GI, let's go. Sa di pa ko magsugod murag nauban na may bata pero wala na ko ma-conban na wala na ko ma-conban na bata pero ato pa ningamutan makugan ra gyapon basta enjoy lang ta enjoy. Game. Si Borson tay akong bughaon pero nausab akong unahuna. Di na ko magpidopilya, di na ko mutira og height pang bata. Sakto na ay MILF nagtinanga. Hot mom, 15 na anak pero di halata. Kutis sport sila na, murag bani saging, katong nalata. Kutob sa makakita, magpanakla, murag si tata kung magtama. Pero ang pangutanang nagtangag og dakong batuta. Kagwanta kahanig usa ka oras chula. Og makatilaw ni sa kong kissable lips, di kahani magpangita. Kalaagan bayani akong dila. Karon na panisba-ba taod-taod na ananisto nga. Pero ay lang kabalaka kung pananglitan gikaon na nagtaya. Ako nalay mo sabot kay taod-taod na baya ka wakasuway og tigidighiya. Ligua lang nagdato puti suka kay mukaon ra kong pinikas basta lami lang pagkahiwa. And don't worry baby love, I will be gentle on you. Di sa tikadaruhod isit aside sa nako akong pagkaturo. Palamian sa tika sa di pa nako itiyon akong jungle bolo. Di baya ko parehas imong ex inikabayo diksog kambyo. Magpainit sa ta sa di pa mahitabo ang pinakadakong inkwentro. Trabahoon tikag insakto bahalag wa ko'y sweldo. Lawayan tika from head to toe. Kanang sa kalami makasangpit ka Ginoo por Diyos por santo kay gilok pas imong dildo. Kanay mo kapayas, balik-balikan ko nagkat-kat. Akong harbiso ng bunga nga, lumoy-lumoy, liat-luyat. Dayon dahi ba na imong ubos nga, baho-baho, parat-parat. Ubos babaw, ubos bubaw nga, mura batag nagkayak. Tagbawon tikag foreplay, hantod imong mata, malibat. You can give me a head, basta di lang ka manghidbat. Ayaw lag kakurat ani akong German cat kay di ni manghambat. Naka full charge ni di ni dali malubat. Himuon ko ni horror love story atong eksena. Ako ang mortal, ikaw ang mortal, ako ang vampira kung baga karakter sa Twilight Moon Saga. Paakon tika dayon paakon sad ko nimo dayon magkinananay tang duha. Andam kung magpaka Edward Mobela lang ka. Explore na ko imong Mount Pinatubo. Dayon inig-explode sa tiki magma akong supsupon murabag ni kaong kog taho. Ayaw lag kaguol kung wa na kay period wa kay ligo. Timan ibang pira ko musup-sup kog dugo. Kay di ko ganahag patay-patay nga pang wrong turn. Akong gusto patay sa kalami. Murabag Squid Game sa YouPorn. Mong ayaw na lag-deny, ayaw na lag-pa-pretend. Makatilaw ka na ko chula 1 hour, manghangyo yung kag-extend. Yo! Game! Kamusta, Haring Dugong? Sa una, nanambok ra, karon murag ng hupong. O nag-improve na sad imong ilong. Kaya ang bangag, wa magtupong, murag kabatis nga naglumpong. Sana nga, ayaw na mong kahibong. Kaya mauni resulta, basta masiglo-lo niya mga hismas mong katsubong. Oh, kahibaw ko, binastusay na sad ni padulong, ha? Gamay na ba kay gluso, bulbul ray labong. Mo nang ay palabi, boss. Kay sa sobraan mo kabastos, ikaw pa'y murag
asawa hagbay ra kitang gibiyaan. Dako nga loso akong gipangita, di dakog tiyan. Mana, bisag unsaon nimo na ako panghagad. Ha? Igo ra kitang katawan. Taas kay kag linya pero mubo kay kag tinaguan. Mao na ay kung bastusi kung di ka gustong mapakauwawan. Kay kamong mga lalaki, mayra mo muhagit og iyot nga standing position pa'y ganahan. Ganahan mo standing position pero og makamabdos na mga way baruganan. Undangi na lagi na inyong mga kabuang mga giatay. Kay mayra mo kalipay pero og makamabdos na manglikay. Maanang respeto ami mo na akong advice kay valuable may mga babae pero wala may price kay GI. Bisag mahimo pa ko bread, di ka katilaw sa akong slice. Nakasulod og flip top pero gibinuangan ng giahak. Manghambog kas imong luso nga wa magay kakadaog kang lilistrak. Kay klaon ra kas duwa, mo na imong timan-an. Gipahari ra ka dire para katawan. Kay og jokes lang kaya ko nimong sabayan, di ba? Pero kung bars, ha, murara kag akong ex, wala kay kwinta. Gamay ko no akong poste. Di ako mo palag. Di ko gamay poste. Dako lang yung nagbangag. Mao niya akong gusto pakipot. Playing hard to get aron nung huot. Pero ay nagkabalaka kay kini akong bitin kahibaw ra nimo sabot. Mupasok ra ni bisan asa basta naalay buslot. Pwede sa main entrance, pwede sa backdoor, anas imong dubot. Mutukop man ganinig panting ginabot. Maanggo ko kanting kay mukaon ko bisag daghan pa nagsagbot. Kay hagbay ra ko nangandoy maka 3 points nimo idol. Hagbay round ta tikang na bullseye kung nito nga palang kas atong eyeball. Kay ba bakang haot po kog basketball? Basket way purol. Shoot muna bago dribble. Okay rag double pero paroy sabit mas nindot yun ang single. Way jersey high magbukot ratag habol. Kung ang uban pauntulon dayon shoot double, kining ako inig shoot ang balls na maguntol-untol. Pero buhay ako kadua, di ko gusto 5 on 5, akong gusto 1 on 1. Okay rag 2 on 1 basta ako maoy magtabang. Why slip ups, inig step up, makagawas imong dila, murag lay up ni Jordan. Inig shoot sa ring, paningtong kastaman, makapangayo, pakagbansin, inig human. Inig execute, why makapugong, bisag referee's decision. Anhara ko permi sa imong laom, aron ay deep penetration. Unsay chula 1 hour, akong gusto whole season, standing position. Killer moves nga agaw sa atensyon, sa kalami isa kong execution asang namuso maka-standing ovation. Why home court advantage kay kontrolado na akong perimeter. Inig crossover, i-turn over and whatsoever, basta mao na jerjer. Why shot clock, why timer ang makapugong ranako mga master. Kung na manuktok time na sir. Sarog di gyapon ka mo bilib sa akong pagka-MVP. Tulo na gani akong trophy. Hello mo'y naugbilat, bugo. Tanaw skandal niya. Pakapinan pa og lulo. Una-huna rabay gadako. Wa ka matinga sa sigim ni mong tanaw og bold. Imong naong gimold. Mura na kag si Shrink. Katong kamao motor. Kaning tiguwa nga grabe kahigal. Sae. Abti kay iyang pensyon para lang sa prostitute makahabal. Unsa tiguang kaya pastuhod. Ikaw na mismo nag-ingon nga makatilaw ra kag itin kung mukhaon kag balot. Tisot, way po angod. Mukayat pa Japon bisag apo na niyas tuhod. Bisag tiguang na ni grabe ka bigaon. Gahi ka, gahi ra kag naong uy buang. Mura kag luso, lami kay kang tukon. Hantod sa musulirap imong mata, pero di sa kalami, kundi hantod sa kamadayunan kas dayon.
Kauhoy tiguang pagmatanas imong imahinasyon pangit. Kay bisag mamatay pa ka, diyapo ka katilaw og langit. Kayawa kay kagnaw, buanga ka. Naghisgot pa og basketball. Maayo daw siya, we. Pag sure, kung tinuod ka nga shooter nga nung nako, di man ka maka-score. Bati kay kagnaw, di na sa ingon napakipot, wala di gusto ni mong makikiyot. Kamo ba ganahan makikiyot, ingon aning naw nga? Wapagali ni mo hubuhi. Mura nagnagawasan. Ay. Tiguan ko nuha ko na ko'y panuhot, pataka man lang kag-dive. Makaya ramang good na, basta puli-puli lang tag-drive. Kasakit ba di mo manulti, mura man tagway kagahapon. Tao po taong ko eh, nayatay og batikon. Pero sagdi lang ako rin ang dawaton. Balag sakit, akong tudlon. Pero yung taon na yung kalimot sa itong mga kaagi ka ni Adto. Sa itong bibi pa itong tawagay. Ay mututoy ka na ako, mututoy sa tinimo. Sa panahon nga bisag pabukal og tubig, di pa kakamao. Maglibog pa kagun sa unahon, pabukal o pa kayo. Pag birthday na ko, touching pa kayo. Gisurprise ko ni mog birthday with candlelights, birthday cake with candlelights, gikantahan pag happy birthday to you. Pero pag blow the candle, ang gidagkutan, pikulo. Natouch pag yung ko kay sa wakas ng hugas ng kaatong plato. Pero intang, Ginoo, di mo magyugasan nga paper plate man to. Pero sa kadugayan, nakagluto, di ba baby? Imong nagluto, tulo naman gani ka klase. Payless, quick chow, ug lucky me. Kanang katong nang labata, grabe kay ko ka-happy. It's like a never-ending story. Ang sisti, ako tiglaba, ikaw gasilpi. Proud na ako kay gipost na yung kunin mo sa FB. Pero ang caption, yung sa ibang palaba, PM me. Ginigusyo pa kuspiste. Nay one time, naagtan kang namilo. Lipay kay ko kay sa wakas, ng laba kadlawon pag yung dako. Pero maglibog ko kung angay ba kung malipay o masuko. Tagsa na lang gani ka manglabag brief, di pa yun ako. Pero gidawat na ako ang tanan. Bahalag sakit kaysa akong dughan. Murambag niya ito kag birthday, unya pagukab, wa na isudaan. Unya karon imo na lang kung pasakitan. Human mo makuha ang tanan, mura na kog taing iwan-uwanan. Sa una, mura pa ko Ginoo kada kadlawon ko nimong ludhan. Unya karon imo na lang kong ludaan. Ingon ko, hubuhi ko, di kay imo kong ilisan. Unsa may akong pagkuwang, nagihurot man to na kong pasod. Wa pa ka matagpaw, nga isang ko naman tos pusod. Ikaw ray nakaangkon sa akong lawas ug unod. Imong gilamoy ang budbud, yapil pagtunas ng binlod. Unsa may mong nakita nga mga nangikuyog magkatong naog kuyabog. Wa pa ka matagpaw nga hinungitan magkaghatdog. Yapil pa ni mo kaon nas ng itlog. Itoy. Kagrabe gud nimo kahakog. Siyam kabuan manggani kang busog. O sige. Kay mas gipili magato nimong naog kwanggol. Magkalimtanay na lang ta once and for all. Salamat na lang na himo kong kabahin anang matikaon nimong kigul. You're the apple of my eye, bisag na apa kay Adam's apple. Goodbye, Raul.
Bastos yun na ng GI. Cute pa dyan kaayo. Lami kaayong kumuton. Kaya nga ning dagways, manguyab na ako, promise. Di dyan na ako, sugton. Kaya tanawa, ragong dagway. Gway, murag busog, pero way, di kaon. Mautay mo mga linya. Ay, mautay mo mga tira, lipat-lipat, imong linya, murag cross over. Useless imong pagka-food panda rider, kung di ka kamaong mo deliver. O, kung moingon ka nga, di ko kahibaw mo deliver well, di na tinuod. Kaya tanawag, mamatay na ka. Makita nila kung unsa ko kamaayong muhatod. Kahipokrito. Dako na kay sobraan na kahambugiro. Di ba gusto nimo mahimong historical? Hala, sige layat sa kinadakang bridge dire sa Cebu. Kay kinadakang bridge dire sa Cebu. Kay hipokrito, feeling Diyos nun pa kay ning animal. Makita ninyo permis katedral, basta kusok ang halin sa mineral. Oh, kay mura kag manindahay og tubig pero way kaligo. Sa sobraan nimo kapastos, nanimaho na kang buto. Ganahan kag bars. Ganahan kag bars. Mamatay na lang kag nilolo pero di gihapon kakatilaw nako. Kay masig chat, masig pa chancing. Abi nimo GI bisag mahimo pa kung unggoy di ko mukaon sa imong saging. Mo nang ayaw kog hambugi sa imong dako nga kargada. Kay unsaon man ng dako pero di ka maong mudala. Bati pa kag na, angol pa kag tutoy. Og ingon aning dagway sa akong liwat, di ko oy. Labad kay kag naong murag ni turok nga balanghoy. Okay, bawo pa mo kung unsay resulta basta itolerate ang bigaon. Kalami re kaya ninyo pero wak mo'y ikapakaon. Mao nang kumakita gali mong babay nga bastuson, ayaw mo katawa hunaw-naa nga babay sa dag inyong inahan. Og ikaw, pagkat-on og kauwaw, og lamya na imong mga bastos nga puro bakak. Sa imong kabastos na kalimot ka nga, babay ang duha nimo ka anak. Time. Thank you.